Mayong hapon kanatong tanan mga higala ug mga kaigsunan ko diha kang Kristo. Mayong hapon kanatong tanan ug sa tanang mga followers, viewers ug sa tanang nagsuporta sa nini atong kalihukan sa atong Catholic Faith Defenders ug sa atong pagdepensa sa atong sa simbahan nga gitugo sa atong Ginoo. Mayong hapon diha kaninyo ug mayong hapon usab sa atong mga pinangga, mga kaigsunan nga naa sa laing mga pundok. Mo hinungdan nga niya kita dinhi karon o sa atong mga kaisunang mga Katoliko nga katong sa kadtong kulang pa sa kahibalo sa pagdepensa sa pagtuo. Aron atong mapaambit maigsoon diha kanila aron pinaagi niini nga atong pagpaambit dinhi sa social media atong madepensahan ang pagtuo o madepensahan nato ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo nga mao ang simbahang Katoliko. Bueno mga kaigsunan, dinhi sa balang kasulatan, dinhi sa un, sa unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 1 ngadto sa 5. Anay mabasa diri maigsuon nga nagiday mo tungha moabot nga mga mini nga magtutudlo. Ug diha sa ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 24 bersikulo 4 ug ngadto sa 24 nagpasidaan ang atong Ginoo sa iyang mga apostoles nga anaay moabot nga mga mini nga Mesiyas ug magdadaha sa iyang ngalan. Ug mo atong hatagan pud tagad maigsuon kung kinsa ning mga tawhana ug kini atong mga pinangga nganong gitawag ni sila og mga sulpot. Kay kini nga atong mga pinangga maigsuon nga nagdadaha sa pulong sa atong Ginoo og gitawag og mga protestante nga walay lain nga sige gibatbat dinhi sa Facebook o sa social media, walay laing gibatbat kundi ang pagpandaot o pagdaot sa atong pagtuong Katoliko. O magilain maigsoon sa kadaghan nga mga nakarehistro sa Security Exchange Commission o sa nakadaghang mga relihiyon sa tibuok kalibutan. Miabot na maigsoon og halos 60,000 kapin nga mga nominado. O kini mga pundukan maigsoon, puros po na sila may angkon nga si Kristo na kuno ang ilang magtutukod. Ug na po na uban nga pundok ani nga anti-Kristo nga gidili nila ang ilang ang pag pagsampit kang Maria o uban pa mga santos o kini atong mga sakramento sa simbahan. O ganap po uban ni maigsoon nga nagnada sa Biblia o nagsangyaw sa kamaturan ug kinsa man ning mga tawhana maigsoon. Nganong miabot man ning mga tawhana? Gumikan maigsoon kay sa first century pa sa buhi pa atong Ginoo ug sa nagsulat pa ang mga apostoles sa New Testament daan na ni nga gipanagna ug gipasabot sa atong Ginoo nga ani agi moabot. Ug dili na ta matingala maigsoon nga aniya na ni sila sa kasamtangan atong panahon. Nagsugod pa lang maigsoon atong 15th century. Ug ang pinakaunang migawas maigsoon sa atong simbahan mao ang founder sa Islam 625 AD. Ug atong basahon maigsoon dinhi sa Bulang Kasulatan dinhi sa unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 1. Ang espiritu klaro nga nagingon nga sa umaabot nga panahon may mga tawo nga mamiya sa ilang pagtuo. Mao'y ilang sundon ang mga libungang espiritu ug ang mga pagtulunan sa mga yawa, limbong sa mga taong bakakon ug ang ilang mga konsensya dili na mobati nga daw gipasuan og binagang puthaw. Nagtudlo sila nga sayop ang pagminyo ug ang pagkaon sa pipila ka mga pagkaon.
apan gibuhat sa Dios kining maong mga pagkaon aron human kapasalamati kan-o niadtong mga nagtuo ug nahibalo sa kamatuoran. Ang tanan nga gibuhat sa Dios maayo. Ang tanan angay dawaton uban ang pagpasalamat ug walay isalikway bisan unsa. Kay ang pulong sa Dios ug ang pag-ampo maoy nakapabalaan niini. Mga binatin ako mga higala, mga kaigsunan ko diha kang Kristo, kinsa man sa nga atong nakita karon nabati nga kinsang mga pundok nga nagpaila nga mahugaw kini nga pagkaon. Nga maoy kusog kayo maigsoon nga mo tamay sa atong mga kaparian. Kinsa man kini? Una, kini gitawag og Seventh-day Adventist. Makita ato maigsoon dinhi sa social media. Kalat kayo, daghan kay sila maigsoon nga mga evangelist. Ilabi na si kining si miyembro sa Seventh Adventist nga si Julito Daig. Ug daghan pa siya maigsoon nga na kinigitawag og mga evangelist nga maoy kusog ayo nga magbutang-butang sa atong mga kaparian o sa atong simbahan. Kinsa pa? Ug kining mga tawhana maigsoon, pagkaon ang ilahang gikuan ni ilahang gipatuman niini. Ug kinsa pa? Kining Iglesia ni Cristo. Dili mo kaon og dugo. Kinsa pa? Mga kining Islam. Usahay lagi dili baboy gihapon pagkaon. Ug ang wala masayri nini mga tawhana mga kaigsuonan nga sa buhi pa ang atong Ginoo. Nagsulti na siya nga ipakaon niya ang mga pagkaon nga giilang mahugaw kaniadto. Og maoy wala masabti nini mga tawhana ning mga miyembro in town. Kaya nailad ba ni sila sa ilang mga founder nga nangamatay na ug di na makasulti ni bisan unsa. Sa mga binatin ako mga higala, mga kaisunan ko ni Kristo, pagkilay og siya ni maigsoon og atong palandungan nga ang simbahan nga gituko sa atong Ginoo walay lain ang simbahang Katoliko. Bisag asa ta mangita og mga referensya o ebidensya diya sa Google ug bisag asa nga mga paagi nga pamatuod makita nga ito maigsoon pinaagi sa Biblia o mga standard references. Mga binatin ako mga kaisunan, mayang hapon o dalaygon ng Diyos. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ko sa Espiritu Santo. Amen. Mayang hapon.